Gawas nga giinganyo ang mga Subuanon sa pagpananom og mga utanon og medicinal plants og mahimong himsog. Napukaw usab sa sugbusog program ang pagkamamugnaon o pagka-creative sa mga naghimo sa nurseries. Nakita kini ni Gobernador Gwen Garcia ato sa iyang pagbisita sa lain-laing nurseries og vegetable garden sa mga lungsod sa Daan Bantayan, Midilien og San Remigio og sa siyudad sa Bugo. Diin siya nakadaig sa creativity og mga konsepto niini. Napuslan gayud sa mga mulupyo ang mga binutilya sa tubig, soft drinks, fabric conditioner og shampoo og mga sako. Bisan gani ang mga maong nga shorts, ang gi-recycle o gitamnan usab og mga utanon. Yes, you heard it right. Maong shorts nga nanagbitay o gigamit nga daw sama sa mga kaang sa vegetable garden sa Purok Atis, Barangay Argawanon, lungsod sa San Remigio. Ang maong mga recycled materials gitamnan og mga alugbati, luya, tangad, sili, okra, batong, kamatis ug uban pang mga utanon. Matud ni Amparo Dumuran, presidente sa Purok Atis, Barangay Argawanon, lungsod sa San Remigio, aron dili mamatay ang mga utanon, ilang gisagulan ang yuta og mga pasi sa humay og iti. Kanya among gitahi og kana ang nylon para dili siya mukuan ang yuta. Nya dayon moy among gitamnan sa mga utanon. Kay katong hanging nga utanon, dili katong mo bunga. Kay katong hanging man gud mo na mo angayan naman to siya kun mo ambak na siya sa ihang sa short. Mo na amo agi pamaagi nya ang katong mo bunga mo gisud og mga galunan. Gidugang niya ang mga plastik nga binotilya kay hinatag sa usa ka magpapatigayon sa ilang purok nga maoy negosyo niini. Nakakita na ba mo og aquaponic? Kung wala pa, tan-awan ninyo ang unique nga aquaponic sa Barangay Kaputatan Sur sa lungsod sa Midilien. Kani nga proseso, isda og tanom ang magdungan og tubo. Ang ugat sa tanom maoy magsilbi nga pagkaon sa mga gagmay nga isda. Og ang hugaw gikan sa isda nga masagol sa tubig maoy isip fertilizer nga makatabang sa pagpatambok sa tanom. Sa ingon ani nga proseso, healthy og dali ra ang pagtubo sa tanom og pagdako sa isda. Gani daghan na ang ligamit ani nga proseso og proven and tested na jud nga epektibo. Tungod niini, gidagyud ni sa gobernador kay sukad-sukad sa iyang pagbisita sa mga sugbusog nursery sa tibuok lalawigan. Mao pa kini ang labing unang higayon nga nakakita siya og tinud-anay gyud nga aquaponic. Diri pa ko sa labing unang higayon nakakita og tinud-anay yung aquaponics. Uban sa report ni John Fredson Granada, Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.